Ang 18 anyos nga namatay sa sunog sa Tagum City nakapangayo pagtabang. Atong dawaton na report ni Radyoman Bienna Banos. TXDC Radyoman Report. Radyoman Leo, ligwa karon ng impormasyon nga nakapangayo pa sa tabang sa masilingan. Una pa nakabsan sa namang kinaboy ang 18 anyos ni babae. Sa naitabong sunog sa Purok 9 Malinaon na Pilisina, Tagum City, Davao Norte. Matod sa saysay ni Bitcher Arindain na pasado las 2 sa 3 kapunin Marso 23, 2016. Nga naturot na lamang pasilanga aron yung nagkagubot gawa sa ilang balay. Wala damangan sunog na ang voting house nga tapad sa ilang balay. Matod di Arindain nga nakapangayo pagtabang ang biktima nga gilang si alias Jen nga ana sa second floor sa boarding house apan wala na nila matabang tungod sa kadako na sa kalayo. Labi na nga nagsugod ang tunog sa unang andana sa mga balay. Dubang ni Arindain nga nakatago pa sa comfort room ang biktima pan. Ituuhan ini nga nasasakit ang biktima sa ato dun sa nakapsyon ito naman kinabuhigan. Ano ito paminaon ang pamahayag sa witness na sa testigo na si Arindain. Dako na ang kalayo. Nya moto nga nakita may babae dito sa babaw sa ikaduha nga second floor nga ning singgit nga nangaytabang sa mga moto ni dagan akong misis may attempt siya og tabang pero akong gisinggitan nga ayaw na kay sa Radyoman mo ko ito pamahayag ni Victor Arindain na silingan sa nakabsan nga gilang si alias Jen. Samtang natugang nga sa bawang sunog, duha ang namatay. Doon na lakip ang biktimang si alias Jen o usap sa PWD nga babae nga taga sa Davao City. Nagbakasyon lamang sa bawang lugar. Kauban si Kimberly Reponte dito sa Davao North State College o si Radyoman Ryan Aligado. Kasama mo sa Balitag Serbisyo Publiko, Radyoman Bienna Banos sa Araman.